Nagpahigayon og panagtigom ang Citizens Involvement in Maturation in People's Empowerment and Liberation kon CICIMPEL, kauban ang Commission on Elections ug ang Philippine National Police isip pagpangandam sa umaabot 2025 election. Anang report ni Alan Domingo. Gisugdan ang panagtigom sa usa ka Santos nga misa sa gymnasium sa Pope John 23rd Seminary Gym diin gihimug-atan sa sermon ni Monsignor Roger Fuentes ang commitment sa pagserbisyo sa limpyo ug matinud-anon nga eleksyon. Mitambong sa General Assembly ang mga lider o representante sa nakadayang parokya nga sakop sa Archdiocese of Cebu nga mausab ang musangyaw sa ilang nahibaw-an ngadto silang tagsa-tagsa ka mga dapit. Lakip sa gihimo nila ang political education isip kabahin sa ilang preparasyon sa nagsingabot nga piniliay sa buwan sa Mayo. Ang CICIMPEL, usa ka political arm sa Archdiocese of Cebu, din accredited sa PPCRV o sa COMELEC din voluntaryo ang ilang pagserbisyo. Ang ato ang political education before election is collaborative effort of the commissions and subcommissions of Cebu Caritas Incorporated. So in fact, ang naghimo sa module is from CASA and then amo ni siyang ipadagayday ngadto sa mga district. Giangkon sa tagduma nga adunay mga hagit nga ilang sagad masugatan matag eleksyon nga usa sa ilahang gipangandaman. Apil na ang sitwasyon sa madapit diin posibleng motumaw ang intense rivalry sa mga kandidato. Giklaro sa organizer nga gitan-aw nila ang kaluwasan usab sa mga volunteers. As a volunteer, among responsibilidad sa umabot ng eleksyon, amo yung pagabantayan ang eleksyon sa igsulod sa Rome, dayon ang ilang facilities sa PICOS, then monitor sa area. Samtang ipadayag sa usa sa mga volunteers nga dako kaayo og mahimo ang matag usa kon magpakabana lang aron molampos ang piniliay. Kini ang rason nga nagpadayon siya sa iyahang pagserbisyo matag eleksyon. Katambayayong ta sa COMELEC when it comes to pagpahigayon during election. So mag-put up gihapon mi og voters assistance center sa kada presinto or sa polling places. Unya depende sa parokya kung mag-appoint sila og poll watchers gihapon, but gihimo na mo siya nga optional. Samtang ihatagan sa COMELEC og kahibaw ang mga volunteers kung unsa ang ilahang mga responsibilidad. Lakip na usab nini ang angayan ng mga buhaton kung makasugat sila og sitwasyon sa panahon sa piniliay. Apil sa gipaambit sa COMELEC ang pamaagi sa paggamit sa machine nga gamiton sa eleksyon. Ang CICIMPEL as accredited nga citizens arm sa COMELEC, ang ilang function is watchers para sa ato ang mga polling precinct. Sila mo i-assign as watchers para sila mo bantay kung unsay mga kung dunay mga irregularities nga mahitabo, pwede sila makahatag og protest or unsay ilang mga action. Aside sa mag-conduct as poll watchers, pwede sila pod ang muman sa atong mga voters assistance desk. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.